Yapil nato sa atong paglampo ang atong mga kaigsuunan nga niuna na kanato. Sila Maximo Sr., Virginia, Gregorio, Robilin, Pedro, Joylin, Miraflor, Theodora, Cruz, Pablo Sr., Theodora, Irene, Apolonio, Nicole, Wilfredo, Panfilo, Fausto, Gordita, Nelson, Angel, Rico, Marlene, Lizel, Guadalupe, Alujo, Bernalda, Judicio, Vicente, Fermin, Anita, Sixto, Regina, Lulong, Carlito Sr., Noel, Benjamin, Pablo, Noel, Fabio, Orlando, Fabio Jr., Ana Jane, Saturnina, Arnold, Elizabeth, Esteban, Dolores, Regino, Crisanto, Romino, Corazon, Christopher, Triposa, Jolene, Gila Marie, Triposa, Herve, Pauline, Josery, Justin, David, Yole, Leonido, Cristuta, Julian, Romeo Jr., Romeo Sr., Amorita, Fausta, Romeo, Ernesto, alang sa iyang death anniversary, Anasita, Apolonio Sr., Remigio, Regina, Anthony Sr., Orlin, Armando, Jokno, Boy, Emel, Matias, Florante Sr., Rosine, Consolación, Hiperio, Clarita, Elizalde, Liza, Ricarda, o Corazon. Pahuli kadayon ni Ate Galila o Ginoo. Ang ilang galag o galag sa tanong na namatay tungkol sa kaluwi sa Diyos, upahulay ta sa dayon. Usab yapil nato sa atong pagampo ang mga pamilya o mga kaigsuunan nato nga nagmapasalamaton. Sila Perdigon family, Trinity and Banyanis family, Mr. and Mrs. Nilo Sina Jr., Mrs. Luisita Sabar, Mrs. Divina Labuan, Mr. Jimmy Dorn, Mr. and Mrs. Ricardo Arsenal, Mrs. Josefa Bertolazo, Mr. Juanito Casinda, Manligis family, Mr. and Mrs. Eduardo Galiasco, Mr. and Mrs. Romulo Calextro, Mr. and Mrs. Jerome Salmasan, Mrs. Pina Ladaran, Mr. and Mrs. Edovilis Labador, Mrs. Carmelita Salmasan, Mrs. Conrada Calixtro, Mr. and Mrs. Mario Sorima, Mrs. Dulce Semyan, Mr. and Mrs. Ronnie Calixtro, Miss Losmarie Casona, Mrs. Nora Hanton, Mrs. Sotera Maquinano, Mr. Sunnyboy Labrador, Mr. and Mrs. Jimmy Imnasi. Panalangin na kamo sa Ginoo sa kanunan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang hugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon ining Santos Kamisa, usab atong Ginoo ang atong mahal nga inahan, aron nga sa kanunay iya kitang ubanan ining pandemic nga atong nasinati ug aron nga maandam kita alang sa pagsaulog ining Santos nga misa. Ato karon hinulsulan ang atong mga kalpasan. Ikaw nga ipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulod. Ginoo, maluy ka
Kaluyod kita sa Diyos nga makagagahom sa kanan. Pasayo ng atong mga sala. Dadulong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Diyos, itugod ka namong imong mga anagan ang kanunay kaayuhan sa lawas ng kalang o tungod sa pangamani Santa Maria kanunay-nunay aga kami lata sa mga kasakit nining kinabuhiya hangtod muabot kami nga sa kalipay nga walay katapusan tiniya mong ipangayo tinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak nga bumiyo kariwan kalimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlog ikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton ug kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Miduaw si Pedro sa tanang dapit ug usa ni anang kahigayon, miadto siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Dito gikahibalag niya si Inias nga paralitiko nga wala makabangon sulod sa 8 katuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Inias, giayo ka ni Jesucristo. Busa bangon ug hipusa ang imong higdaanan. Diha-diha nibangon si Inias. Nakakita kaniya ang tanang mga tao nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Hupi, dihay usa ka babae nga ginganlag Tabita nga usa ka magtutuo. Sa Griego, ang iyang ngalan Dorcas na sa ato pa Lagsa. Kanunay siyang nagbuhat ug maayo ug nagtabang sa mga kabus. Niadtong higayuna, nasakit siya ug namatay. Gihugasan ang iyang patayng lawas ug gihayag didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Hupi dili kaayo layo sa Lida. Ug sa pagkadungog sa mga tinun-an didto sa Hupi nga si Pedro didto sa Lida, nagsugo silang duha ka tawo pagpahibalo kaniya nga paatuon siya sa Hupi sa labing madali. Busang nikuyog si Pedro kanila. Sa pagabot niya,
naghila ug ilang gipakita kaniya ang mga sapot ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhit pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nag-ambog. Unya giingnan niya ang minatay. Tabita, bangon. Ug gibukas sa babae ang iyang mata ug sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya. Unya gigamitan ni Pedro ang kamot, gigunitan ni Pedro ang kamot sa babae ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga nabuhi. Mikalap sa tibuok Joppe ang balita, mahitungod niini ug daghang mga tao mituo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Saan ko pagpalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo ka nako. Saan ko pagpalos sa taon ko pagpalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo ka nako. Imong kuwagtupas sa kaluwasan ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Sa pagpalos sa Ginoo tungod sa tanan mga kayuhan ngayang gihimo ka nako. Tumangon ko ang akong panahon ngadto sa Ginoo. Diha sa duwang sa tibok niya nga lungsod, pinilhon niya sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang butang nga mga sulugoon. Unsaon ko pagpalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo ka nako. O Ginoo, ako imong sulugoon. Ako imong sulugoon, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikaran. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat o sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Sa pagpalos sa Ginoo tungod sa ngayang gihimo ka nako. Unsaon ka pagpalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo ka nako.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos ni Ebanghelyo sumala ni San Matthew. Si Jesus mingon sa mga tinunan, dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kung dutuson kamo nila sa usa ka lungsod, kagyo kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel, moabot na ang anak sa tao. Walay tinunan nga labaw sa iyang magtutudlo, o walay ulipon nga labaw sa iyang agalo. Busa angay malipay ang tinunan kung may sama siya sa iyang magtutudlo, o gagulipon may sama sa iyang agalo. Kung ang Pangulo sa panimalay hingalan Beelzebul, kung sa pamankaha kangilad ang hingalan sa iyang mga sakop. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Usuban sa atong pagsaulog mao sa atong paghandom sa kapistahan ni San Atanasio sa kaobispo doktor sa atong simbahan. Kaya sa Ebanghelyo ipahinumduman kita sa importante ngayon ang pagsangyaw sa maayong balita. Ang maayong balita nag-ilusad-usab din sa ato under na kita sa GCQ, no? Pero wala nagpasabot na magpataka na lang dayon taglaag, no? So mao nga ato gyapon andamon atong kaugalingon unsay further notice gikan sa atong gobyerno o sa atong simbahan. Doon na pa'y mga pahibalo nga buhaton, kinagagad pa po kita sa laing notisya gikan sa atong diocese, inupanan sa atong obispo, no? Si Bishop Cosme. So, padayon na pag-amuma sa kaugalingan o padayon na pagbuhat sa pag-ampo batok sa COVID-19, pero nindot kayo ng pulong nga kagiw kamo, no? Kagiw, ganun. Ulayas, ulay kapulong, mga ulakaw, palayo. Kining mukagiw ta kung doon na pa'y tapok-tapok, ewa patakasayon sa dagan sa virus. Ang social distancing nagpadayon, gani, niabot na dito sa 2 meters, from 1 meter to 2 meters, no? Kaya kagahapon, sumala sa atong mga tingnan, nakuman wala na nagsuot o face mask. Importante hapon siya. Kay ang virus dili nagagad sa quarantine. Ang virus wala nagagad sa GCQ. Ang virus wala nagagad sa ECQ. O nang itawag kagiw kamo kung mahimong isangyaw ang may balita adto sa katawhan, labi na sa pag-amuma sa kaugalingan o mapadayon ng pagsangyaw sa atong pagtuo. Sa katilingban din sa parokya sa Tumaw, labi na din sa barangay sa Tumaw, adun sa atong simbahan ng kalihukan, wala pa yung pagkanaon ikan sa atong diocese kung pwede na ba manimba ang tanan ugma. Pero sa unsay mga updates, ipahibalo lang unya kaninyo, pinaagi din sa atong pag-announ sa simbahan o baka sa mga sulat na pahibalo sa inyong mga GDK leaders. Apan, pinumduman na ito ang atong Ebanghelyo ng pahinumdum, padayon na pagsangyaw sa may balita. Kaya kung lutuson, kaugay nga ito sa laing lungsod, apan sa atong kaugalingan, kung lutuson kita sa virus, kagiw kay aron di ka matakdan, di ka matakdan. Yan ni Kristo, ano na yung kita lingunon sa atong pagtuo. Sa matag pag-ampo, Ginoo kita, Ginoong Isus, kaluy kami.
Jesus kaluoy kami. Sa atong simbahan nga padayon nga pagsangyaw sa maayong balita o sa pag-amuma sa katawhan diya sa pagkamahingampuon o pagsalig ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Jesus kaluoy kami. Sa atong paggoberno padayon nga paglantaw nga ang seguridad sa katawhan kanunay i-implementar gayon o ang kaimportante kay sa kinabuhi bisan pa sa atong pagkatabang sa COVID-19. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong kaugalingan nga pag-ampo o atong i-apil pag-ampo ang atong kabanayan o ang nanganyo po sa atong pag-ampo nga dunggon ta sa Dios o panalanginan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong mga kaigsunan nga nangamatay labi na sa nabiktima sa gera sa COVID-19, malaugon ta kita na ang Dios maghatag kanila sa kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Kining tanan natong gipangayong pasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahal makaragahom sa tanan. Dawat utas Ginoo sa pisyo kay sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmayag siya ngalan. Alaw sa dugo kasalanan o sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak makatabang unta kanamo, ang natao gikan sa Birhen nga wala makakubos ninunuan na santos sa tibok nga kadungganan sa ilahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo unta nga malapahimot kanimo ang among mga grasa. Kini among gipangayo, inayo ni Kristo among Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang mayroong mataro. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay magkagagawang sa tanan. Ang ayong matarong ngayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapi. O nga
ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunay Belen. Kay nanampun siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gawong sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahalo sa himaya sa iyang pagkabig, mipahimugsualang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkaparo, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Tuyog usab kami sa tananing mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay pulong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa Panginoon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kalauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kay kulang nag-aandi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gayon ikaw, ang tumuran sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu, ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alam kanyamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya unpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan o ingon. Nawatagin ninyong tanan ug kanan, kay kini mao ang akong lawas, ngay tulian alam kaniyo. Sesamang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo parusa, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan. Nawatagin iyong Panginoon
sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo ngay hula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini akong paghandom kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsanyaw kami sa imong kamatayon o pagkaban. Sa imong pagpamikantun sa kahaturan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kari sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginong imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo nga mahimpit kami sa gugma. Uban ni Francesco nga mong Papa, Kusme Damian nga mong obispo sa tanang mga kapalian sa tanang nagalagad sa imong simbahan. Hinumdumi sa mga mamaigsuon nga nagamatay, labi na nga itong nabiktima sa COVID-19, malaumon nga mabanaw sila ng tanan na namatay na sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahit sa imong naon. Kaluoy kaming tanan, himawa kaming angayan na makambit sa kinabuhing tunhay, o ba ni Maria nga ulay sa Diyos, ni San Jose ang banawan sa mga apostoles, sa mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kinila, ami ka nga daigon, ami ka nga mayaman, pinaagi ni Kristo, imo anak. Inaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya. Gihatag ka na kanimo magkagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lubog himaya, ang tud sa kahangturan. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo kay nasa langit, pagday ko rin ngalan, maabot ka namo ang imong ginharian, matubang ang imong pagbuot ni Bisita ang imong salamin. Ang kanang namo sa unang adlaw, ihada ka namo karong adlaw, pagsaluwa kami sa among mga sala. Ingon nga na ipatasay ng gabis na sasahat ka namo, o bili mo gawin bigyan sa pernay, hinuno ang alwas sa gabis na lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming niluwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malapuan sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kaya mo lang harian ang gahong kahimaya, hangtod sa hangtod. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug simo sa imong kaabuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay,
maanaa kanina. Maana usab kanimo. Karon ipakita ta ang panginig sunay. Cordero sa Diyos, na nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Cordero sa Diyos, na nagawatan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, Cordero sa Diyos, na nagawatan sa mga kasalanan. Ihatag ka namin ang iyong kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginamit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngayon kalawat kanimo, apan ipapulo mo lang, o maayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping nato alang sa kinabuhing dahil. Amen. Mayampu kita, O Ginoo, kaming malawat sa layon nga sakramento na ngamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidong paghandom kang Maria kanunay Birhen. Sa among pagsunod kaniya, magahimo unta pagalagad sa ingon samay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo managaninyo.
Manaw sa kanimo. O manalangin kaninyo ang makagagahong nga Diyos, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalan na ang Santos nga Misa, dala ninyo ang hubaw kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. O Maria, Reina sa